pito ka pista sa Israel ug ang mga kahulugan niini. Part 3. Ikatulo nga pista, Feast of First Fruit. Sa adlaw nga Domingo ginasaulog kini nga pista sa mga Hudiyo. Ang unang hinog nga mga trigo maoy ihalad didto sa templo agig seremonya sa pari sa pagpasalamat sa Dios. Sa pag-ila kaniya nga tuburan sa panalangin ug sa ingon nga ang tibuok harvest gihalad ngadto sa Dios. Wala unay harvest aron ilang kanon hangtod dili una kini nga maseremonyasan sa pari. So kung ang imong trigo hinog na sa Lunes pa, maghulat una sila hangtod sa Domingo aron sa paghalad sa templo una sila makatilaw o makakaon sa ilang tanom o abot. 1 Corinto 15:20, si Kristo mao ang unang nabanhaw ug ang unang harvest nga misaad sa tanang mituo nga iyang banhawon sa iyang pagbalik. Ug tugma kaayo niining pistaha sa adlaw sa Domingo nabanhaw si Jesus. Aksidente lang ba kaha kining panghitabua ug italin sulod kini ni Jesus nga matuman aron mahatagan kini og lalong ug mas tin-aw nga kahulugan.